Hey guys, good morning sa inyong tanan guys. Ha? Oh, bagay man tanan sometimes uton. Be. Hmm? Lagi? Ala, kang kuan ni ba kang boots. Nagkuan sa silang ihi guys. O dagan kig ihi. Ang katong naay mga balhibo nga kuan magamit ra gyud sa tae. Itong naay mga balhibo nga tubig ba magamit ra jud. Oh, gwapa kita na akong baliti guys. Oh, pag mudahon guys. Oh, gwapa kay dahon oh. Gusto na ko ni igawas sila ipagawas si banana. Mo din wala anam gyapon mga alamigas nga itom oh. Ang alamigas nga itom guys kay dito magala. Dito man ko na kung namo ko gibutang ni suko ang naong guys mo nang murag kumot kita na makawala sa wrinkles ba. Ang amo ang kuan, amo ang mga sulod naghimog balay sa sulod sa amo ang sala. Amping. Ikaw na. Yung cellphone na diha mabiyaan ha. Ito sige kag butang na yung cellphone nang ending na mabiyaan na. Madto na si banana guys. Bye, amping. Ito na siya. Work na siya guys. Balik sa diretso ra ako mga kuan oh, mga palangga oh. Yan na. Oh. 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 Aso siya kung dudong amay. Aso. Natusan ko anong tutong giinit kay wa na. Saon ako na wat dong kay maglisod ko gagi dong kay naibaldi. Guys, may sulod na to ning baldi guys. Yan naman nagiaway na pug ka. Tang kaluoy ni Diyos ka kurog-kurog. Kay giaway na po daw siya ni Rosel. Ali dire, ning init ning kuan na itong giinit. Oh, mabalik ko sa gawas ron kay mga pupo dito. Agoy, nagbula-bula na. Naluto na nigmaing bihon. Ano na, brihan nang na kay. Parambog na, kasi ano na inday. Iop sang gaso kay malimtan. Boy, kuan ra man kay karon, mag-careful kita karon guys kay ang uso karon guys sunog og kanang baha. Diyos ko Lord. Ilayo in terms mga katalagman Lord. Ako sa ni is kuan ang kuan guys ang tubig. Iilit ra na ko ni unya. Ana ra ka George, awayon ka dia George. Dugay-dugay para ko diri. Awa dong agi mami. Na dito ra daw si George guys ay. Gani atong ganito mga tubig o kay sayang magpo. Na. Nailang mo agas ni ron. Wata diri gamay. Guys. Uy, usik man. Ibutang sana ko ning cellphone diri guys kay para di ko maglisod. Ari kami guys, ano ang tawag guys uy. Ana sana.
Dagan kai guys. Ginoo ko. Ang guys ha. Hello guys. Continue sa guys. Dagang kig-ihi. Noo ko. Ang mga unguan ni. Nang limpi na po ko sa tiris unya. Kaya parte na po daghan ag-ihi. Ay, Diyos ko Lord. Ning daghan taog. Mga kuan. Anak. Ilag pangihi. Ilabay sa nako ning tae guys kay perti ng pagkadaghan na guys. Ana ra man sige kay anya magkuan na. Hi Dudong Amay. Hi Inday. Bida-bida si Boots. Langga. Nanay agas guys, perting suga sa agas. Yan, nagkabo-kabo pa ko, patingog ata sa balde. Gasan sa nato niya itong mga plato. Man, ano yun, dapat pagkanon na ko mga doge. Manana, ay, nanawag man. A few moments later. Guys, nawa ang bata guys, paso-paso sa lamesa guys, oh. Nagpasunsyo na po siya guys, mana po, kuan guys, irabang mo pa sa kamera guys, oh. Mana po kuan guys, hoy! Mana po panarapo sa lamesa guys, nagpaso-paso na po siya sugod guys, oh. Pasunsyo siya guys. Yan ang nagsukusunsyo naman po ka din na nga, mana man po panarapo sa lamesa. Awa guys. Ha. Unya manarapo na pag lamisa hoy paminaw. Mangarapo na pag lamisa ron kay nagpaso-paso ka diha. Amilit po ng mga basa sa imong tiil ha. Ha. Wala ora ba ka katrapog tiil karon? Nagpaso-paso na po ka diha, libot-libot ka diha. Ha. Ha. Ay guys. Wak-wak guys sus ibabaw. Wak-wak. Ning saka kay yang awayon kabuoton niya diya kadi man siya kakabuot diya kato sa babaw. Huy. Ano? Nami kayo pumutong na ako. Minsan man lagi kaon lagi moron. Nya na ko sa ni humanan akong trabaho. Hapit nang ko na human dire. Ito hinugasan guys. Paduman ani mangrapo na putag tiris guys kay atong tiris perting pagkahugawa. Tagay ihi. Ako na putong mulag sabon. Nagpuyo na siya guys, oh. Na guys, nagpuyo na siya. Kana sila guys, giatang na sila silang pagkaon.
Palungon sa nako ang tubig diri guys kay ganina rin ni gawas. Karon mag-andam na ko silang pamahaw kay atong oras alas 7 na. Ako lang na lang dai 2 seconds para alas 7 na. Mm. Ano sila? Guys. So man, oy andam pagitag pagkaon sige gamiyaw-miyaw diha. Ay makakaon ra man unta. Hulat. Hulat. Sige gamiyaw-miyaw guys nga makakaon ra man unta. Kinani guys. Bili na lang po ako ang rice para di na po makalungag. Pabugnaon sa nako ni ilang kanon guys kay init pa man kaayo guys mapay pag init ako sa rice cooker. Oh, kadyot lang miki kay init pa tayo ng rice. Daon lagi mo ko miki. Inom tag herbal guys katong sa Bana Diabes. Si Meki oy nahulat inyong tug unya anak kay. Ikuan pa ang suda ay ang kanon di. Ang kanon ba gipabugnaw pa di man kakahuwat. Kahuwat guys. Isa gibugnaw pabugnaw pang kanon lang sige. Miyaw-miyaw ang dagway.
Nana ko pa ang mga miming guys kay si Mickey adyo kahulat. Mickey ay. Ara guys. Agad. Dali na Mickey. Hindi Rosel ah. Mickey dire. Pakwak. Na, kaon na sila guys. Dayon dire na pug ko magtimpla sa tuang mga dogi. Nya na. Init para banin ko ah. Ang inday. Nya na day. Ayaw sa. Dagul ba? Ba ni mo ba? Dagul! Ako rin dagul ba? Sugod na po. Unsaman kani kay mo ni atangan ni inday kagabi insuan kaning miswa mo ni ang gikuan kagabi giatangan yo man ako sila gipasudanan ni gabi guys kay wala pa man ni naluto gabi mo tuming ana yang daddy ugma na lang ni ipasudaan mo ni ang giatangan na o init ka ayo kainit o hindi ayo ay ako namang gi na ulan tropo ni si kuan init pa kay guys. Tagaan ako si George ani kay kita si George sa mismo guys tagaan. Hoy, Inday, wait lang. So Miss Inday maka kuan nga. Nakatuktok mo magdakong tawo. Ayan, sinako si Inday guys. O si Inday ito, si Dudong. Gamay. Si Inday, hindi ay nanuktok guys. Kusang aboy na. Baang baba na. Dali na, Day! Dali! Agay ba? Look. Hoy! Ako nang ipanghatag nila, guys. George. Dagol. Inday. Inday, dire. Agoy, magulog na po na ino. Ay.
Mag-abot ka diha. Gawas na. Gawas na kay mangilog ra baka. Na guys, wait lang guys. Managit silag pangaon guys. Karon maghugas na pud ta sa ato ang hugason sa ilang mga plato guys. Ato na pong paghugasan. Pagkahuman ani guys. Magligo ko nila guys kay isa kasi mana kaduha man na sila maligo guys nya amay agas. Ako silang ligoon so sa dili pa nako sila ligoon guys. Limpiwan sa nako tibuok tas ito sa gawas namo guys. Ayan ako sila ligoon. Kay para yag man nila ligo magligid-ligid na sila guys. Dili ra sila manimaho. Na atong ligoon. Maghugas ako plato. Ay, Diyos ko Lord. Hindi akong trabaho sa taga-adlaw guys. Maugin ni guys. Guys. Hugas tag plato. Kay before ta mag-start og trabaho sa gawas, unahan sa nato ni ang plato guys. Kay para limpyo atong banggera. Guys. Yung sabon. Idudong gamay ako nang hiktan dito sa kuan niya kay para si dagol di sa gawas sa magtambay. Kay magkuan ko karon guys, mag general cleaning ko karon guys, magbaylo na po ko kurtina. Bayloan na po nato na kay para magbago na po datong kurtina guys. Gusto na ko guys ang arrangement diri sa sulod sa balay ako ang utrohon. Saan na po na ko ni pagkuan. Pagbago. Ang altar man ko na plaster na man ko na siya guys. Okay, ang altar ba maigo siya pag buntag sayo na iadlaw maigo ang kanang ato ang mga birhen at papadil maigo sila sa adlaw mo nang nagduduwa ko balhin. Naon ako pagbalhin. Tamad. Napiksan. Mana ito ay napiksan na sabon.
Guys, purabuyag king agas guys. Kusog kaayo. Manatag panghugas guys. Ato na lang trapuhan. So guys, dirira tataman guys. Salamat kayo guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa inyong pag-like ug share sa ko ang mga vlog ug sa inyong paglantaw sa akong mga vlog guys. Thank you so much guys ug amping tangtanan. I love you all. God bless. Bye everyone.